ang Ginoo nagpakita sa atong ebanghelyo karon nga ang tanan gidi ay welcome didto sa kumbira sa langit. Way usa nga balibaran bisan kadtong wa mabilong sa iyang lungsod, iya gyapong i-welcome. Pero ang balibaran niya didto sa pagsulod nga di gyud katilaw sa iyang hikay or sa iyang kumbira kadtong mga tao nga iyang gidapit pero mibalibad. So ang Ginoo mag-agad ra gid na sa atong batasan kun mo balibad ta niya iya sa tang balibaran, kun musanong tas iyang imbitasyon iya gisad tang tagbaon giling nga imong tupad ing na di ka kusog mo balibad sa Ginoo. Pangutan na ba ing na di ka tigbalibad kada gid nato balibad sa imbitasyon sa Ginoo, iya dayon tang isalikway. Iyam sa ning gisulti sa lain nga bahin ingon siya, kung inyo kong ang kunon dinhi sa yuta, ang kunon sa tamo dinhi dito sa langit, pero inyo kong dili ko ninyo ang kunon dinhi sa yuta, di sa tamo ang kunon dito. Agad-agad na siya nato. Nya kanus aman ta imbitaron sa Ginoo diha sa mga sitwasyon sa atong kinabuhi. Ang gusto gyud sa Ginoo nga sa mga sitwasyon sa atong kinabuhi siya gyoy first priority or first consideration. Sama aning nibalibad ingon siya, nakapalit kog yuta ako usang susihon. Unsa may iyang balibad, nakaschedule ko pagsusi sa napalit na kong yuta. Ana, hay may mas importante, ang Ginoo nga mo'y naghatag sa yuta o ang yuta nga hinatag sa Ginoo? Hay may importante ana. Ang naghatag sa yuta, na perting dako ang insulto. Murabag kaning mga batanon karon ba mangayo og cellphone sa ilang ginikanan o say moabot nga rispare niya inig kahatag na nato sa cellphone kay gamiton lagi kuno sa ilang pag-eskwela, lingaw na kay sila sa cellphone nga di na gani managad sa naghatag sa cellphone. Kagabantay mo na? Kana bang murag na tuana ka nagtan-aw sige sa gihatag pero ang naghatag din ani mo hinumduman. Sukong Ginoo ana. Di pay usa diring balibad ay nakapalit kog 5 kaparisang baka. Ako paning sulayan dili ko makaadto. Kinsa may naghatag sa baka? Ang Ginoo. Nya imong himuong rason ang baka aron dili ka makatambong sa imbitasyon sa Ginoo, na patay ka diha. Ang katapusan ingon siya, bag-o kong gikasal dili ko makaadto. Okay, maghanimon pa mi. Kinsa may gahatag anang imong bana o imong asawa, kinsa gahimo ana? Biyahe na, biyahe. Basta imbitaro na kas Ginoo, biyahe ng asawa, biyahe ng bana. Ang kuyaw mo ingon sa ko na arabay ipapick up nga slot di sa koron magmisa ha. Ang saman, okay ra? Karon ra ba gitong alas 6 ipapick up ang slot, mamalit, dako-dako ra ba to? Di lang sa koron mo misa o niya lang kung alas 12. Okay, dili. Di, oy, bahala na nagdi na nimo idayon og palit ang slot. Total ang akong gimisahan diri ang tag-iya maginistanan. Ana, ang kuyaw inig-imbitar ni mos Ginoo, palit nag-slot karon 100 pesos si Tio MM nya 500 SBF dag nya naa jud kay
3,000 diha sa imong bulsa. Nya di lang gyud ka mo palit kay sus ako ra ba ding ipalit og kuan kana na ang sa mga imong paliton bag-ong sapatos ana di lang sa ako mo palit og slot Lord ha. Jesus ingon ra bas Father Siano nga dinalian na kay ning palit sa sitiyo kay magsugod nagtrabaho sa mga balay. Di lang sa koron Lord kay ako sa ning ipalit og kuan ani ni ang sapatos or mga sapay bagong mga gadgets or palit ko nig bugas ana ka grabe naman sa dana pader hastang ipapalit og bugas ihog pag ihatag pagid sa simbahan. Kinsa man day tagiya ang bugas day kinsa tagiyas bugas oo niya nganong ka na may imong siguroon nga ang Ginoo na may nangayo ni mo diri og kana ganing para slot. Mo na nahitabo atong biyuda. Ang biyuda tungod sa iyang dakong gugma sa simbahan, ang iyang igpapalit og pagkaon nga matod pagani sa termino ni Hesus, ang iyang gisaligan aron mabuhi siya kay mao na lang gito iyang kwarta katong duha ka dako. Iya yung gihatag sa simbahan, gi-prioritize niya ang simbahan nga unta ang templo dato naman kaayo ang templos Ginoo, pero ang biyuda nga perting pobriha nga nisimba dito sa templo iyang gihog ang iyang tanang kwarta nga iyang gisaligan aron ipalit og pagkaon kay para sa biyuda mas importante ang Ginoo nga niimbitar nako karon nga mo offer ko kaysa akong panglawas kaysa akong kinabuhi. Og nalipay kaayo ang Ginoo ato matud pa ni Hesus sa mata sa Ginoo ang labing dakong gikahalad niini karong misaha or niining offering mao kadtong kabos nga biyuda. Kanindot ana. So, lingiyay mong tupad. Ina, mamalit na lagi ta. Malitag slot. Muna, sa atong unang pagbasa, gi-encourage ta ni San Pablo. Anong iyang sulat nga to sa taga Pilipos. Mao man ni ang kaning sana may kayong pagka-describe ni San Pablo giunsa ni Hesus paghigugma ang sugo sa iyang amahan. Giunsa niya paghigugma matod pa diri angay batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Hesus nga mao kini. Tanaw ha, mindset. Unsa may mindset ni Hesus? Diha niya kanunay ang kinaiya gayod sa Dios. Ngano man kinaiya sa Dios kay Dios man siya. Dito man gid siya sa langit, gapuyo man siya in eternity. Ginoo siya. Apan wala siya maghuna-huna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Wa siya makig-equal sa Ginoo kay ngano man kabubuton man sa Dios Amahan sa Godhead. Kabubuton man nga siya ipadala din his kalibutan aron mahimong manluluwas niingon diri kundili sa iyang kaugalingong kabubuton iya kining gibiyaan ang karing mga gipang-imbitar diri kung biras Ginoo wa mo biya sa ilang kunuhayng naangkon nga dungog or naangkon nga bahandi. Pero si Hesus nga Ginoo gid siya, gibiyaan niya ang iyang pagkaginoo. Maka-imagine mo? Kinsa dinhing asawaha nga anda mo biya siyang bana anytime. Tasa kamon. Ay lang nang way bana. Kamong na ibana ba? Na, bana ra ganina, galisod mong biya. Kinsa dinhing mga banaha nga andam jud mo mobiya sa inyong asawa kung tawgo na mos Ginoo nga mamatay mo karon. Tasa ka mo. Di ni isa basig padong na sa siya naglagot sa asawa no.
Maglisod tagbiya oy. Kana imo ra gan inang pamilya. Magsige pa yun, simbako pa dala, simbako ay. Pero ang Ginoo in eternity kauban na sila, gibiyaan niya. Unya unsa may iyang giilis pagbiya niya sa iyang pagkaginoo. Tanawa ha? Natawo siya. O tana, biyaan niya. O gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Pastilan, ang Ginoo nga mao'y nagbuhat sa tanan nga sa iya lang ganing pulong way makabalibad. Inig-ingon niya, let there be light, light dayon, let there be sea, naa dayoy dagat. Ang pulong sa Ginoo nga labihan kagamhanan, may desisyon nga magpakasulugoon. Gilinga imong tupad, ing na sugod karon, imo na kong sulugoon. Ing na sugod karon, imo na kong sulugoon. Ninduta ka, no? Ang mga ginikanan ba moingon sa mga anak, dai dong inyo naming sulugoon. Moingon dayong anak, ma palit dito Jollibee. Palit tayo. Sulugoon naman. Ma labi niya ni amo mga bulingon, alam ba na yun ganito? Ma, di lang sa karon mo eskwela, tagay lang kong budget para computer game. Tagay ka. Sulugoon ko ka. Di ba? Niya, maingon sa dang pare, sa may sultis pare, sugo ako ninyo pagpatukod og balay sa atong mga kabos nga pamilya. Mo na ako, sige jud kurog. Sige jud kog baligya og slot. Kaya nga naman, gisugo man ko, sobra go na 100 kabuok ang nang-apply nga. Pader, tabangi tao mis among balay, ana, gisugo man ko. Sige jud kog baligya, balag baga na kaniya kong naong. Ginganlan ako og Father Slaughter. Sige lang. Dili naman Father Siano, Father Slaughter, bisag asa ko mo ato. Pader, mustang slat na to, nagpastilan kaniya kong naong, nahimo namang slat noon. Bisag asa ko mo ato, hisgutan ginang slot. Inigpa-picture eh. Pader, picture ta. Naday mo sultip. Slot ha? Slot. Nako. Mura naman ikaw. Ang mupalit ba dyan ka ni silag slot? Nahimo siyang sulugon. Natao siya sama kanato ug nakita siya ingon nga tao. Ug kanimo ay pinaka-importante. Nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon. Kisa may iyang gisugot hangtod sa kamatayon ang tao. Gihukman siya sa tao, sa authority sa tao, nga ilansang siya sa cross. Muna niingon, nagmasinugtanon siya hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa cross. Ang hinimo sa Ginoo mao kita. Siya'y gahimo nato. Pero kita mo'y nihukom niya nga ato siyang ilansang sa cross sa dihang nagpaubos siya. Imbis nga ato siyang sundon, ato siyang alagaran, ato na noong gilansang sa cross. Pero nisugot siya. Mao na, tungod kuno ani, gitagaan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Pagsakan niya nga tos langit, ang tanang binuhat sa langit, sa yuta o gilawom sa yuta, muluhod sa iyang atubangan. Og mauna ni ang greatest power of God, ang iyang humility. Gisunod sa din ni Mama Mary, humility nahimos Mama Mary Queen of Heaven and Earth. Og sundon sa din nato ang pagpaubos, mahimo sa tang mga great persons. Ang ato rong mga leaders na naggubat, mga leaders sa nason. Karong adlaw, murag karon magsugod ang eleksyon ang voting dito sa Amerika. Sige silag dinautay. Puparihara sa ato din siging dinautay, siging sinawayay, magampo ta. Nakon, pinon ako bilibilib sa kuaning Amerika, kay inigdaog ang napildi mo concede dayon mo. Why 24
Why 24 hours eh? Mukonsida yun. Bisag sakit, mudawat. Lahi din is ato. Sa ato. Siging away, inigdaog, di yun mo consid, ingnon yung gitikas. Ingnon yung gitikas. Nya di yun mo consid, di yun mo sunod sa nidaog. Supakon yun ang tanang gibuhat or desisyon sa midaog. Ingon ana tagbatasan, wa gyoy pagpaubos ba. Magpaubos ta. O kung nahitabo man nga ang nidaog mulansang nato sa cross, ato lang nandawaton. Kay sagdi lang inighuman nila glansang nato, kita man sad mo'y mahimong labing dako sa tanan. Muluhod ra na sa atong tiilan. Muluhod kanang nagpaubos, matod pa ni Hesus ipataas. Matod pa ni mahal nga Birhen Maria sa iyang Magnificat, gipuka niya ang mga gamhanan gikan sa ilang trono o gituboy niya ang mga mapaubsanon. Tanawa din sa atong nasod, bisan sa kalibutan nga sit up, bisan sa inyong mga silingan, kinsa gyoy sagad mahimong sikat o tahuron sa mga tao ang nagsigig pataas kana mga pagarbohon o kining mga mapaubsanon. Kanang tahuron gyud mga tao ba nga bisag namatay na handomon gyapon ang mga gara-garaon kana mga kuan kayo domineering kayo o kining mga humble unya maalagaron. Kinsa man? Kinsa ang maalagaron, ang mapaubsanon o mapahitason? Ang mapaubsanon maugid nay tahuron sa mga tao, maugid nay handomon sa mga tao. Sige, moagi na sila kalisod, kasakit o kamatayon, pero at the end sila gid na mo'y sikat kaayo, sila gid na mo'y sigihan og handom og sigihan og sunod. Pero kaning mga buangon mura ra nagbuwak nga mosidla kadiyot malaos dayon. Mura ra na silag aso nga mo cloud nimo pero mahanaw ra sa dayon. Pero ang mga mapaubsanon sama ni San Vicente Ferrer, sama sa mahal nga Birhen, sama sa mga santos, nangamatay na lang, pila na lang ka generations ang milabay, sila lang yapon maoy atong handomon, atong tahuron og pasidunggan din sa kalibutan. Muna sa dili pa ta mga matay, matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, daygon ko ikaw Ginoo diha sa pundok sa imong lungsod. Unsaon nato pagdaig ang Ginoo? Sundo nato ang iyang pagkamapaubsanon, ang iyang pagkamanggihatagon, labaw sa tanan, ang iyang pagantos o pagpakamatay para natong tanan. Atong iyampo, nakita unta dinhing nagsimba karon taga San Vicente Ferrer Parish, Liloan, andam nagyong magpakamatay para sa atong silingan. Andam na mo, dili? Kusga. Okay, klaro. Sige.